Nagitawon mi kaligo. Bata og tugnaw. Tugnaw sa dagat. Hey, latami han. Latami ba? Te. Kaya manligo guys. Dagat guys. Aga-aga tugnaw guys. Aga kukurubos ka tugnaw guys. Akong bata guys na tugnaw. Hi Lek. Hi. Tugnaw Lek. Tatamihan oy. Uy. Ano sige naman nila. Amiya man. Ati. Ay kuno nate. Kung mga ate oy, mamiya. Di mo makidungan. Ay, nagkab saya rihan. Kaligo na ito dagat pa mga. Kaligo na magdagat. Oh, Ilan ka tuig oy kaligog dagat? December. 2 weeks. 2 weeks. Di 2 weeks right? Tuig. 2 2 years na lugay. Doon na ka tuig oy kaligog dagat guys. Papa, December tamo ligog dagat yung mga kung starfish. Hindi na pwede dalon kay luoy man na mamatay na tustua. Kung may dagas tuwa, di na mabuhi. Kuan. Magdala dito gabo po na. Sunod. Boy, magdala dito gabo po basket pa. Kaya to ito ang basket butangon na to dagat na dayon butangon na to bato og dinigita to starfish. Sulod sa basket si Alex. Daan? Ano ba? Starfish. Starfish. Sabi na mga pinasisda ka mamatay. Luoy mo na isang dalon gud kay kuan na late. Mamatay mo na kun antos mala. Ay, Antos pwede na. tustua. Matay na ang kuan. Starfish. Pwede na ta manguha tagpuan. Kanang dagat. Di na pwede Ay, kay ang tubig sa dagat. di ko na pwede dalon ng dagat kay makuan mo gyapon na, mamatay mo gyapon na sila kay ganahan sila kanang dako kayong dagat. Di mo ganahan nga kuan gamay nga isulod kag tabo. Pwede naman ba? Sa dako man ang basket. Dako man ang basket. Dako ang kuan. Kamu lagi mo na Kaligo gin mi guys. Dugidugan mi kaligo og dagat guys. Pa, Mga 2 years na kapin. ipay, manag-ilis ko ba? Oh, Kuan tara ka nang matutis kina kay ugma na pa yun. Kay Busog tagis kina. Ulit yung sunod bukas. naman. Ano man? Ika-April 8 di ay. Ha? Tingan? Ika-April 8 di ay. Manit-ngit mo na. Ngit-ngit. Di na mangit-ngit eh. 8-ngit ang dagat. Ay, Bernis ta mga dagat na. Di uy. Sunday maron. Di mo siya Sunday no. Domingo. Ha? Ito guys, di ko na kung Domingo. Domingo di ko. Sunday, Domingo ko na ko. Domingo to ron. Ang English ang Domingo, Sunday. Sunday. Oh, samang ka, oy. Nung ka na ipil ka. Abi ko Monday. Gusto mo lang. Yan lang taon nga nakaligo taon may gikapamis kuan guys. Layong lugar bukid. Kadto gi magdagat. Sayo kami guys sa 5 pa. Kaya di may pili ka sulod sa gate kung utuhan mi. Tumawa. Wah, tugnaw lek. Mama gitugnaw. Say, muhalog ning pare. Naman ako sa dagat. Ay halog og pare Wala na. mo gani kami mare. Ha? Ano Di kaya ato. kang mari? Ayo ana lek wa ta ana lek di na bada lek. Last by di na bad. Bad na di ba Nang ulo bad. suko ang Jesus ana. Manghalog kag lain suko ang Jesus na lek. Bungol ka ha? Ito ko. Kolo.
Tingin sa halos dagat. Ma! Ma! Singgiti ate. Ma! Paaway ka, maana lagi ko. Maana ko na. Hmm. Pero ang kabalo na. Ha? Ma! Mama! Mama! Pagka din tao na ano eh. Gini nga, ang tinawag ni mo. Dungan lang tao eh. Naunsa na mag-ununag ni sila eh. Uy! Dali, Dali ko dira. Wah, mo ato guys. So dito guys, nga mo ato dito. Sipunan. Pit na gate guys. Babay sa inyo guys. Kasi na yung pag no guys. Pit na sa gate ni guys. Go! Bahay ko nga amigo guys. Thanks dagat guys. Korean. Ini nak Koreana pa Bisaya man. Pagsaya eh. Ano na Korean? Kaya ada na. Ha? Tira sila kay Sa naglaag. atin? Sayo. Tira sila kay way naglaag kamo. Ay, te. Babay sa. Yeah, si Juan guys. Marian bit. Oh. Kaligo tag dagat. Pahita. Lagsak sa dagat. Like. Ya guys, lami check in na guys. Lami check in na ba? Pundo. Wala tay kuan, nahot. Tay kwarta guys. Hoy, ang paguna. Pew. Imong manghod pew. To. Naklaki guys eh. Una guys. Siyan, una sila. Dagatan. Dagan mi. Tigugukod mi irong buang ani. Oh, san irong buang digukod man amo noon. Dagat guys, grabe ang irong buang kusog yun. Upan, dagan. Pre, lamat pre. Kaligo na kita on. Lamat pre. Bagol ba dito? Hoy. Lah, sa man ni? Si kuan man ni? Pew. Hoy. Sa gununa ang taon mo. Kung anak guys, gununa. Ni anak ni Alan guys. Ni Bay Alan. Say play niya daw? Naris. Mo ni anak ni Alan Naris. Bay Alan, di kayo mong anak. Litaw na kayo, taas na kayo buhi, buhi na taas kayo tao na ba maka nagkuhit. Dako pa siya nimo pag gamay. Lagi. Tao na tao ang tagting init. Tao mas tang init guys. Mga wakatubo. Dali mo oy. Dali mo han. Sa karugi ba nila yan?
Nagihap ni silang tiil. Nagihap silang tiil, nagihap ni silang lakang. No. Ta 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 tan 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 ta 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 tan ta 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 tan ta ta ta. Mga magapaso ni guys. Mga anak guys. Una. Taas ng video ha guys. Okay, bye-bye na guys. Uy. Sug tumatakbo ng liklik oy. Mga magkuan ng gagmay king kuan ba? Kusog ing dagat. Hey, hello, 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 my darling. Bye-bye, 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 guys.